dahon. O, para kang kuko. Kaon siya ani naman. Ah, murag kanding. Kan ako na. Oh, kan ako'y. Basta di siya ganahan ko og kanon. Feel na ko murag lain iyang pamati. Ikaon. Good boy. Kana kan agid na. Di mami kasumpok dito kay pati mang sagbuta. So ako na lang siyang gikuhaan. Kuan mani kanang murag busikad. Kaon siya. Uma na mahaw. Mo man na iyahang kuan basta. Kani okay lapyo. Oh. Ay, chung chung chung. Ganahan siya ana. Ganahan siya ana. Pero ganahan akong kaon no. Ang murag kanding. Darading. Darading ana ding ha. Kon ahok dading. Hok dading. Kaon siya. Ilang tambal. Basta galain yan tiyan. Ani pakanon ako nagkaamay ron. Kan anak kanan. Kan akan ah. Good boy. Maniud to ra na siya unya panang kaon. Sige kan anak. Di siya kan sabi. Thank you ba? Nara ka ni ba? Dali, thank you sabi. Pag thank you be. Dali, pag thank you eh. Nadali sa nga isa ko. Huwag yun na minaw. Bisa mo. Ari sa gi, be. Be. Ari be. Ari sa ga isa ko tiil. Tiil be. Tiil. Kamot. Uy, na ka ni be. Ari sa. Kani na. Sige na. Sige na. Oh, good boy. Ari be. Saan ba? Huwag patuntok.